Kita ko te, gibuan niya ang babae te niya. Nihigda pod ang babae te. Pag hubo niya te. Hoy, pag sure di ay noon sa mentawang ka ay dako na lang mong lawas bata igi pag nahuna. Tarong nga jud ko. Sunod beng, sunod. Paghubo. Ko ingna mo tuo ka na. Hilom ha. Te. Te. Ay kung kurang nga bing, kanako trabaho bing. Nakasingko te. Wa ko'y kwarta oy. Atos lain pangayo. Kasingko te be. Wala yung kwarta. Malan te. Ala jud kurang nga kanako trabaho. Singko raman te. Usa singko te. Inang wa ko'y kwarta. Atos lain pangayo gani. Sulan mo bing oy. Nakasulti ni mo te. Bisulti nimo. Guys, ako singko te. Yasa. Ngayat ako singko te. Istorya sa din ha. Tagaan sa 5. Singko man te. Para musturya ko te. Istorya gani katagaan kag 5 unsa may istorya nimo? Katong diba? Katong bana to ni mo te. Oh, akong bana nga naman. Katong na din ha. Akong bana gani nga naman. Guys, ako singko te. Istorya sa gani katagaan sa kag 5. Kita na ko yung imong bana te. Di mo kite. Tagais ako singko lagi te. Istorya sa gani katagaan di ka. Katugod bana to ni mo tino. Ako lagi yung bana. Unsa lagi makitaan? Kita na ko sila te. Unsa gani? Singko sa te. Tula. Tagaan lagi ti kag 5 istorya sa. Kuya. Oo, to tino bana ni mo te. Oh, ako gitong bana gani. Oh, kato siya te akong nakitaan te. Seryo? Oh no. Seryo dali agad. Aman. Pagdali. Ha? Pagdali. Ito may istorya Kuya, naman. nakasingko kuya. Paduol dali, paduol. Ay palayo. 5 ay, uy 5. Wala lang 5 ay. Wa ko'y kwarta na sa istorya. Paduol dali. Sa may istorya. Katugo ng silingan na to. Gwapa ti ba? Ah, katong silingan nga gwapa. Oo. Natayo. Kita na ko sila te. Ikaw taka lang istorya dambing nga ka totoo sa gani nga kuha nga sa kartiyo nya nanay dako tanawan Istorya beng. Sa'yo mo nakita beng. Daghanan ni singko te. Daghan na 5 beng. Nakoy totoo singko. basta yung totoo sa istorya na nga kay bawo ka na nga Kato gwapa ba te? Silingan na to te. Wala gi katong gwapa lagi. Ang sabi mo nakita. Kita na ko sila kuya te ay. uy ay patagag istorya Laruha na saryo ha. Kuya. Laro ka na. Ganahan kapunan ni mo singko kuya. 5 moto ka na sige may nagngisi oh mag nanay gilokdo nga 5 mo na si pangayag 5 na gilokdong 5 Beng, istorya na beng. Unsa may nakita nimo? Si kuya nagi kato ba kung giingon nimo. Unsa lagi mo nakita? Sustaryo klaro. Sus na. Istorya beng. Unsa imo nakita ni Saryo? Kato lagi te katong giingon ako nimo ba si kuya te nakita nako. Dami unsa gyud mo nakita? Kato. Katong giingon ako ba kaya na nakitanda ka na. uy ay patagag istorya ay kan asa gud ko nimo nakitaan Kato. ay yung totoo ano yan kay bawo ka tingna di ka kuwang na sa kartiyo tanawa lang pamorma na oh Uwang bitaw. Beng, unsa imo nakita beng ni Saryo? Katong babae te katong gwapa nga babae te kuyog sila duha ti ay. Bisig mo to. Patoko lang ka pag sure di oy nunsa man to. Patoko lang istorya. Pataka, Ko si bitaw. kuya te Pataka kita na ko lagi. si kuya te nga. Babae te kay ante katong gihubuan niyang babae te. Sige babae buwan. Oh, gihubuan niya te. Nga, unsa maron Saryo? Ha? Ay lagi to ani batotoo man taong ka ani oy. Kanang mga kuwang sa mga kartiyo di na dapat uhan kay bisig unsa la istorya ana. Wa na ka kay baw, makani mo na isudag tinuod basta naanay pangutok. Ha, istorya na no to tinuod Beng, na unsa pa ba nakita nimo beng? at Kato awal na. te gihubuan niya panty ang baite. Dayon usa, sunod usaman paghumagubo. Uy, datog istorya oy kung bata pa gani ka ba. Kita ko te gihubuan niya ang babae te niya. Nihigda pod ang babae te pag hubo niya te. Hoy, pag sure di ay noon sa men taong ka ay dako na lang mong lawas bata igi pag nahuna. Tarong nga jud ko. Sunod beng, sunod. Paghumagubo. Ko ingna mo tuo ka na. Hilom ha.
Gihubuan po si kuya te. Oh, sus lami ah, yun mo tukon saryo eh. Hoy, natural mo istorya na anak itagaan na mo kwarta. Paghimuhimo ginagistorya, maayong ganin mo istorya ning mga Ang tagaante karon sunod, unsa pa jud hitabo? Unsa pa jud? Na punisa ni te. Lagi po anak ko sunod. Paguman ni saryo. Dayon. Ha? Punisa ni te. Una lagi ko na, unsa pa lagi mo nakita? Nakita lagi na ako si kuya te. Ni patong na siya sa bayi te. Uy. Pag sure ya bingoy, taka-taka na makagistorya en tanoy di men taong kakaibaw nga ingana mga butanga oy ha. Sure Kita ka lagi ta ka kuya. Muudin masigal tambay sa ubos no? Kay masigal pa chance nga tumubayin gwapa, ha? ay lagi totoo ano eh. Diin magkakahibawan na ang ano impat kisa kita jud kaning patong ko nganong kaibaw mo kay patong ko. Kita ko kuya. Kaduha gani ko kang kakita kuya. Si kadua. Oh, kakita po ko ni ate pod. Katong impatong si kato ganong lalaki dato ng patong ni ate ay. Kumpare ba? Unsa? Impatong. Rolling. Rolling. Nah, ha? Rolling. Nyala bata nyara. Amro mo tan ade ko dito. Kuan ito. Dito. Oh, sakto. Rolling ta rolling ha. Rolling. Sug mo unton yan di ba ni kuan. Naguna guro si Insay eh. Pwede na ko. Kita ang mga kwarta. Ako lebalin ako kren eh. Dara na ginit. Sige. Dog. Rolling ha. Rolling. Action. Balik say. Wala na ka disay. Unsa ba gid bing? Unsa ba gid bing? Sa. Mo to pon lagi. Lagi ibo na lagi na kasult. Unsa pa mo nakita nimo ana? Rolling. Action. Unsa pa man jud bing? Unsa pa jud nakita nimo? Ha? Punisa lagi ni te. Pun lagi na nako, unsa lagi mo nakita lagi? Nakita lagi na ako te si kuya ba ni patong na siya dito sa laki te. Sus laki. Sa bayi na mo. Yung patong lagi sa ti. Kita ko yung papi sa. Mana si presiden ni sa. Unsa? Sure sa mga. Mana. Rolling. Diing na ka kuwang nas kartiyo. Tanawa lang pamorma ano. Kuwang dito. Bing, unsa mo nakita bing saryo? Katong babae te, katong gwapa nga babae te, kuyog sila duha ti ay. Bisig mo to. Pataka lang ka pag sure di oy nunsa man to. Pataka lang istorya. Pataka Ko si bitaw. kuya te, Pataka anak ko lagi. si kuya te nga. Ang babae te kay ante katong gihubuan yang babae te. Susay, Babae gwapa? Oh, gihubuan Oh. niya te. Nga, unsa marong saryo? Ha? ay lagi to ane, batotoo man taong ka ani oy. Kanang mga kuwang sa mga kartiyo, di na dapat uhan kay bisig unsa la istorya ana. Wa ba ka kay baw? Nga kani mo na isurag tinuod basta naano yung pangutok? Na, matorya na nog too tinuod Bing, ng unsa pa ba nakita nimo bing? Kato te, gihubuan niya panty ang babae te. Dayon unsa sunod unsa man pagumang-hubo? Uy, gatog istorya oy kining bata pa kanik aba. Kita ko te, gihubuan niya ang babae te niya. Nihigda pod ang babae te, pag umanog hubo niya te. Hoy, pag sure di ay naunsa man taong ka ay dako na lang mong lawas bata kay kapag nahuna. Karo tarong nga jud ko. Sunod ding, sunod. Pagumang-hubo. Ay ko ina mo tuo ka na. Hilom ha? Gihubuan pod si kuya te. Oh. Sus lami adi mo tukon saryo eh. Hoy, natural mo istorya na anak itagaan na mo kwarta. Maghimuhimo ginagistorya, maayong ganin mo himo istorya ning mga Tagaante karon sunod unsa pa jud hitabo? Unsa pa jud? Na punisa ni te. Wala gid pun anak ko sunod. Paguman ni saryo. Dayon. Ha? Wala kita ang Wait klaro. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.